Sama siyag karnero nga gidala sa ihawanan. Ug samag nating karnero nga naghilumlang, atubangan sa tig-alot niini. Senyor, nasabtan ba gid mo ang imong ginabasa? Unsaon man ako pagkasabot, kung walay magtudlo ka nako. Busa, giagdan niya si Felipe nga musakay ug mulingkod tapad niya. Palihog, sultihi ko. Kinsay gitumong dinhi sa propeta, ang iyang kaugalingon o ang laing tao? Ang gitumong diha sa kasulatan. Si Felipe mitubag. Ug sugod niini nga kasulatan, iyang gipahayag kaniya ang maayong balita bahin kang Hesus. Daghan ang naghuna-huna nga si Jesus ang tao nga kinadak-ag impluwensya sa katawhan. Pero siya ba ang labing gamhanan nga Diyos? O usa lang siya ka maayong tao? Daghan ang nakakita kang Jesus ug ang pipila sa ilang mga asoy naa sa Biblia nga nagpadayag kung kinsa gyud si Jesus. Pananglitan, usa ka anghel ang nakigistorya sa inahan ni Jesus bahin sa gimabdos niini nga nag-ingon, siya mahimong bantugan og tawgong anak sa labing hataas. Dihang gibautismuhan si Jesus, ang tingog mismo sa Dios nagpamatuod kung kinsa si Jesus. Kini mao ang akong anak, ang akong gihigugma, nga akong giuyunan. Unsay gituuhan sa iyang mga sumusunod? Dihang gipangutana sila ni Jesus kung kinsa siya, si Pedro mitubag, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa buhi nga Dios. Unsay giingon sa mga kaaway ni Jesus? Kadtong gustong mupatay niya miingon, sumala sa balaod, angay siyang mamatay, kay siya nangangkong anak sa Dios. Unsay giingon ni Jesus bahin kaniya ug sa iyang relasyon sa Dios. Siya miingon sa iyang mga sumusunod, ang amahan labaw pa kay kanako. Bisan human sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, si Jesus miingon bahin sa iyang umaabot, ako musaka sa akong amahan ug sa inyong amahan ug sa akong Dios ug sa inyong Dios. Ang Biblia klarong nagpakita nga si Jesus lahi nga persona ug dili mao ang labing gamhanan nga Dios. Gani, ang Biblia nagtudlo nga bisag si Jesus usa ka gamhanang anghel sa langit, nagpasakop gihapon siya sa iyang Dios ug amahan. Pero gihatagan sa Dios og espesyal nga assignment ang iyang anak, ang paghatag og way katapusang kinabuhi ug kalipay sa tanang tawo nga maugyoy katuyuan sa Dios. Unsa pay giingon sa Biblia bahin kang Hesus? Naghimo ba gyud si Hesus og mga milagro? Nganong namatay si Hesus? Mubalik ba si Hesus? Para sa dugang impormasyon, i-search ni nga mga topiko sa jw.org. O pil-api ang online request aron dunay saksi ni Jehova nga moduaw nimo sa oras ug lugar nga kumbinyente nimo.